Gwen Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Gwen. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan kung siya man. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Lupon, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasingayan nga Gwen. Day, Gwen. Kuyog ta na. Asa man day ren? Musimba ta. Unya, dili man ta presog tinuhuan. Sige lang, good. Okay naman, good na. Ginuora man gihapon ang atong ampuan. O usap pa, dili man ka mauwaw, kay naaman dito ang imong igagaw. Sige. Mukuyog ko nimo. Daghan sa di mo mga musimba din ni Daysa? Daghan, uy. Ato ta sa unahan manglingkod na. Kay di ka human. Human na tog simba. Ako ka ipaila-ila sa kumakauban. Day, ugma ba? Kuyog na sad ta, ha? Asa man ta, Day? Sa gym. Magunsa man ka dito? Naay-event ang among simbahan, Day. Maungkuyog ta, ha? Kay mo ato man sa tanging mo igagaw. Gaw, kinsa din ang lakiha, Gaw? Asa ba? Kana, good. Oh, si Darwin man na. Karon pa malagi kong makakita anak niya. Tagadiin din na siya. Ay, doon na sila bahay ni Ren. Mao ba? Uy! Naunsa naman ba diha? Ay, si Queen Day ay nangutana siya kung tagadiin ko na si Darwin. Silingan rami anak, Day, uy. Karon taod-taod. Ako ka ipaila-ila ni Darwin. Darwin, nadi ko ipalaila ni mo, ha? Akong amiga si Gwen. Hi, Gwen. Hello. Day, naabi ng regards ni mo. Kinsa man, Day? Si Darwin. Ha? Ay, gikilig siya. Uy, saba diha. Gikilig ka ron. Gwapo siya, Day, no? Oo. Unya, Day, kung manguyab siya ni mo, imong sugton. Ambot lang. I love you, Gwen. Darwin. Di ba ko nga nakakita ko gigayon nga masulti dahat nimo nga akong feelings. May chance ka ko? Ang tinuod, Darwin. Ganahansad ko nimo. Kung mo na, gisugot ako nimo. Darwin. Uyab na ta. Salamat, Gwen. Kamo, ha? Pahilom-hilom lang day mo, ha? Naunsa ka, oy. Uyab na day mong Darwin, ha?
Kisa may nag-ingon. Daghan ang nahibaw, uy. Bitaw day, uy. Nanguyab man siya na ako. Ako na lang sang kisugot kay ganahan mo ko niya. Happy kayo ko, day, nga nagkauyab mo. Kaya bini mo, parison kay mong duha, day. Salamat si mo paghatod na ko, Win, ha? Ikaw ron, mura mahinog ka di uyab, magpasalamat mga. Siyempre. Magpasalamat kita, uy, kay nag-effort baya ka. Yeah, Pauline ako ha. Sige. Amping. I love you. I love you to Darwin. Noon sa manis Darwin. Mura naman ignausab. Dili naman siya mo reply sa akong mga chat niya. Unsa makay nahitabo niya? Kuan, day. Busy naman kaayo siya, day. Uy, kay nagsige ba na siya kuyog-kuyog sa iyang amika? Ha? Kinsa mga amigaha, day? Wa sa ko makaila, day. Ang akong nahibaw-an nga amiga ng Darwin. Tagatagom ng bayhana. Unya, magsige na sila kuyog-kuyog kuno. Unsa? Wala gid magpakita si Darwin ako. Nabisi na gid siya kay kuyog siyang amiga. Ako pa ni mo, day, no? Imo na lang ng kalimtan si Darwin. Dayran, Klaro kaayo, day, uy. Klaro gid kaayo nga uyab ng duha. Kaya ako man na silang nakitaan nga, nagkuyog. Unya, sweet kaayo. unsa? Husto, Sir Ren. Kinahanglan nga ako ng kalimtan si Darwin. Dili maayo nga magsigi ko kunahuna niya. Kalimtan ta na ka, Darwin. Gwen! Si Darwin ang akong ikasukat. Kinuo ko. Kakusag sa kulba sa kong dugan. Mulikay ko niya. Nabuang na gid ka, day. Anday wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Gusto na ko makalimot ni Darwin pero sa di nga ako siya gikasugat. Lahi akong gibati. Nakulbaan kong maayo. Ay, ambot ni mo, Gwen. Bahala ka sa buhay mo. Salamat ko na nga, nakiksulti ka na ko. Unsay tuyo ni man ako. Gusto na akong mangigsorry ni mo. Nga nanguyab kaglain. Wala may ato ko na eh. Nagbuwag na may. Mao ba? Tagin ko lain chance, Gwen. Kaya akong i-promise ni mo nga ako na ning tarungon. Sure ka? Wala gi. Di na ako magbinuang ni mo. Di natin kapasakitan. Sige. Hatagan ka na kong laing higayon. Basta tumana lang gud imong giingon ha. Nga dili ko nimo pasakitan. O, Gwen. Ako na isaan ni mo. Ay, ambot lang gid ni mo, Gwen. Nagpadanasad ka. Nisaad man siya nako, day. Nga dili na ko niya binuangan. Maayo unta, day. Pila na raman kaadlaw. Nga wa mo pakita si Darwin nako. Unya,
Wa po siya nag-message na ako. Ako siyang suwayag contact, be. Okay naman ko. Say okay ba, uy? Mura naman kag nabugnaw na ako. Wow, mo ko. Dili ka makalimod na ako, Darwin. Tungod kay maunay na feel na ako. Itaw ka na eh. Lahiram ko kung ni akas doon na. O gusto buti mo ipasabot, ha? Layo ba itong bahay? Di ta pwede makita. Gusto akong paminaw. Di ka ba ta magkasinabot sa umabot? Darwin, May tingali nga, ito lang yung udangon. makigbuwag ka na ako. Okay. Darwin! Dili din ako kaya, day. Unya, unsaon man na ni mo, day. Nga wala may gusto si Darwin ni mo. Unsa ba tayo akong sa niya? Ngayon akong gibuwagan. Kay wa na lagi siya gugma ni mo. Kinikigbalik na siya siyang ex nga taga Maragusan. Si ex? Naanay uyab si Darwin nga taga Maragusan, day, uy. Og nagbalik sila. Maoy hinungdan nga iya kang gibuwagan. Unsa? Nagbalik day si Darwin o ang iyang ex nga taga Maragusan. Ug may hinungdan nga nakigbuwag siya na ako. Pero ako makasabot sa kong kaugalingon. Kay hangtod karon, nilaong paghihapon ko nga magkabalik mi. Dinhin na lang kotob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.